Nakadani na usabog atensyon sa mga netizens kining Talagsaon nga talan-awon sa kalangitan nga gihulagway sa uban nga susama og mini aurora borealis kun northern lights. Kun asa kini nahitabo atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Kung mahigugmaon ka sa kalikupan ug mahiligon sa astronomy, makuha gid ang imong atensyon ni ining mga hulagway sa susamag nagtindog nga dinagkutang kandila diha sa kawanangan. Kining nagtrending online nga mga hulagway sa gitawag og light pillars kuha ni Junimar Lopez mga alas 9 kagabi diha sa Tagasa bituon sa Lungsod sa Daanbantayan. Gi-upload niya kini sa FB page nga The Adventurer of North. Unya gi-share sa ubang page maong nagtrending. Talagsaon di ka na siya ma'am, pero actually di lang kay ako ang pinakauna nga nakakuha ni ma'am. Actually nasa ilaing photographer, makakuha na siya attention dayon kay naman kay ang iyahang lights bitaw magpataas pamor na natagak. Niani kini udag kadi ang reaksyon sagad nakadaig ug gumikumpara niini sa northern ug southern lights. Ang uban nakaingon nga dili na kinalang mogawas pa sa nasod aron makakita sa maong fenomenon. Aduna say uban nga miingon nga posibleng usa kini katilimadon. Apan gipasabot ni Alkeblat ang chief sa Pag-asa Visayas nga normal lang kini nga panghitabo. Mausab kini ang panahom ni Lopez kinsa usa ka magtutudlo og lakip ang subject nga science sa iyang gitudlo sa mga tinunan. Nahitabo na siya sa interaction sa sunlight or moonlight nga naigo sa kanang ice crystal na present sa high clouds. Usahay tungod sa iyang angle of reflection na vertical nga mahitabo ana nga light formation nga mo extend sa ground. Maestro mo sa gugod niya. So nagdako sa science man ba. So di ko mo sa danang mga tuto na may mga katalagman mo abot, no? So isa lang ko science lagi siya ma'am. So amazing kay ang science kung Dugang ni Kiblat nga makita kini bisan asang lugar kun adunay perfect reflection nga mamugna. Gani daghan na silang nadawat nga report nga nakita sab kini sa Manila ug pipila ka bahin sa Mindanao sa managlahing panahon. Samtang dako ang kalipay ni Lopez nga wa man niya makapture ang Milky Way, apan nahinganghag gyud siya sa iyang nakita sa unang higayon nga maong mga light pillars. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.